Tawag na po nila mga mekanik ko, mga panday, mga mason, professional man. Yes. And bisan nga na itong mga gwardiya karon nila nga mga buntagan. Buntag rin nila nga sa mga bangko, no, sa mga establishmento, commercial area, commercial nga stores. And karon bisan nga na namalit sa merkado, anong baras-baras nga may buntag sa inyo, labi nang dinib doon sa Carmen. Market. Yeah, Carmen Market. Ang mamalintay sa mga dagkong tindahan karon, and of course sa mga doctors, mga nurses, abogado, ang mga empleyado po sa mga tambalanan. And dagan-dagan mag-iglit, pero ako na lang lakturon kasi alin din naman papulong sa mga 23 ka mga munisipyo, sa duwa ka syudad, sa El Salvador o Imoog City, sa 424 ka barangay ng ilang kuban, sa lalawigan sa Misamis Oriental, and of course sa Mudon. Kaya po din ang kamunduan ni Aline, no? Kaya po din ang uban sa ato, sakop sa atong Provincial Information Office. Full force ni. Full force, no? And they are actually doing a great job in handling the PIO in the office, same as when Aline was handling it. Ikaw lang mo doon. Karon nalipay lang ko kaya ang ato pamilya nagdako na. Without the more, the better. Magandang po. Panguluhan kini sa kung inyong makita mga so, ng bakit. Wow. Sexy. Namulo sa itong PIO. Wala pa sila makita. Kung ano sila din sa Sibian sa Udaran. Ilang makita. Ang matahom nga maanyag na Nicole Balagbanan. Yeah. Yeah, actually. Nothing And, naminyo ka lang ha. Ako lang nanganak ka ni. Of course, Becky, no? Becky sa liring. Becky, thank you very much. And Classmate of niya. course, ha? Classmate ni sa high. Okay. Manghod ay siya gamay. Kang Bell, of course, Ribundan, and Kang Dexter. Kilio. Nani na sa tumatubangan, no? Huwag din ma-absent taon nga. Bisan gamay taong kinin mga sugulan. Sa ilang mga voluntary na lang trabaho, pero di mo daw trabaho. Anyway, sa tanan nga naminaw mga igsuon, o kanang nag-vlog-in karon din na. Ako lang mo din, kabalo ka kasi pinakauna naglaguan, alagin. Ha? Una. Pinaka-early bird lang ko, ha? Doc Benji Resma? Dili. Hagay. Agawan. Bobby, you there. Lalo. Hindi daw siya maka-absent. May buntag diya. Agawan, Bobby, may buntag. Talingasan. Sa tanan nga naminaw sa ato, may buntag. Pasensya nga, taas-taas nga pagpanimbaya. Taon nagipod, Lambolin, no? So, yeah, Lambolin, may buntag. And of course, thank you kay Lambolin, no? Salamat kayo nga nag-uban pa sa ato din sa programa. And sa bagong mga patik din na nga levy, sana Patik, yun ang napansin. Lovey Isabel. Ano na siya pinalagpot laway? Isabel. It's a French, basta. No, life is beautiful. And of course, Lambodon, it's been quite some time. Pero pila na edad Lambodon sa imong bugoy? Ay, lagi. Kuwan pa sir. Makita, ha? 3 weeks pa, 3 weeks. Wow! Lagi. No, mura og Congratulations, kailan new lang. father. Hindi ni ulit tao. Lagi, ato pa siyang ga-i-push. ko. Agay, di na lagi na magdaog sa overtake. Kaya sa tanan, maabot sa Sibian sa Ultra Radio, may buntag mga igsuon, may buntag. Yay! Inyong nadungga ng mga pagpanimbaya, syempre sa atong halagdong gobernador, amahan sa lalawigan mga kaigsunan, Governor Bambi Emano. O ayan na, Lambodon and Gov, ako lang yung i-announce para sa mga techie gig kaayo diha, na nga data sa ilang mga cellphones. Makita kita live sa FB. So, pwede ninyo kami makita, mga kaigsuunan, sa Misamis Oriental Provincial Information Office nga FB
page. Wow. So, kamulo siguro silang sakay sa mga public transport o sa ilang mga private nga mga sakyanan, na traffic, o pwede mo mag-login sa inyong Facebook. Kaya makita ninyo si Governor Bambi Emano live yun And karong mga Alin. panahon na. Oh, ako dayon. Ay, Dondon. Hell, si Dondon na yun. Okay. Oh, pwede sa daw kung sila maka-text lambot doon sa Yes. kini nga number para sa mga TM subscribers and Globe subscribers 0906-931-9622. Oh, the more the merrier pod nga mga numbers para Yeah. mas daghan ang ilang Pero balik mga naman sa pagdagdag. dagan lambo din, maglibog na na sila noon. Oo. Ito na daw lambo. Oo. Kasi upat naman rin yung giatag. Duha lang. Duha. Oh, imuhang number. Akong number mo ni siya 0997-576-9566 sa mga Kalambo. Okay, Ang isa din, Lynn. isa ka number 0906-931-9622. Mm. Dili, I yun. think is using identify lambo doon, lambo din. Kung Mhm. kung sa network kay kana bitang unli di ba na i-text Lagi pwede i-text sa sa line uban. number. Ano mo lambo Kinang doon? mo lang mo doon. TM. TM. Pare, kung smart na. TM. Oh, kudwa ka bok TM or Eh, Globe wala subscribers. wala kay smart. Ay, wala ma-advertise. Wala bitaw. Sige lang, Wala. sunod. Sunod, Tama nga na magkuhan kay. pag smart Naman ko po number. yung mga barangay lambo din nga walay signal lang Yes. isa ka network. Yes. Hindi kanin ko sa lang may ato wala available. So maning kamot may mga igsuon nga sa sunod semana kanang duha ka network na ato. Okay. Kanang data na wala kay bawaan ana usa na. Sige, sige. Grabe kapuno na ang atong sa karon Lambo Alin, but before na mo mabasahon na to siguro sir ang kinang mga text Yeah, messages sige. karon. Asa ato ising ato unahon na lang sa nila. Sige. So kadagan ang Lambo Wala Alin problema kay tungod ba? balik sa tugay nga wala Oh, problema. Okay, so oo, wala sige, na. sige, Sa oo. alin tabiyan na kayo, mura na balikan na yun. Uy, grabe, diretso manggid nga mga hisgutanan. O, Mm. from Lalab of Talisayan mo, abot kita sa Talisayan. Morning lang. Oh. Hello, Oh, kinay na lumikay, nangangalan. oh. Yeah. Sweet all the time yung adlaw. Mm. Wala by future plan nga patubig sa Talisayan kay ang mga tao gasigi Japon sag-ob sa deep well kanang potable water go. Asa dapit sa Talisayan ng Oh. Sky. Ako nagtuo po nga dili na po magpabaya din na si Mayor Romel Maslog. No? And ang atong mga barangay captains, depende sa barangay kay katagaan mo na to sila og project na tag 300,000. Yes, so 300,000 kada tuig. O unsa ka nga barangay may tag Yes. kompleto lambo din. Ma'am Lab, Oo. palihog na Para og text. among matawag pod ang atensyon sa atong halangdong kapitan. usa sa mga interesting nga topic karon na Lambo Alin no okay nga text por gipaabot sa ato mato pa good morning. This is Jen from Talisayan. Ask lang unta ko kung single pa ba si Gop? Hey! Hi. Hi! Isa mura Talisayan galing tanan. Oh. Talisayan mas no. Single ba daw kuno si Oh, ulat si Jen. Palungo si So, Jen. Hantod karon taon nag-antos pagyapon nga naginusaran ini kalibutan. Taon sa taong kani karon Jen nagsakit ko grabe ako. Agoy. Grabe akong hilanan. Taon ang nagkup-kup sa ako habol nagyapon ng kalugnan Jen kagabi. Pero patagaan na lang sa kusog kung makita kong mga tao nga pagapanggaon susama ka rin yung naa sa lalawigan. diba? So, ang sunod din nga pangutana, ikaw, Jen, single pa ba ka? Mhm. Okay. Diba? I love Pwede it. ra ba na? I love it. Pwede ra ba na yun na? Of Like, course. searching, searching. Ikaw actually last year pa man to sir nga Want a murag girlfriend? Mayo. oh Mayo di ba? Medyo Mayo. Mayo man Mayo. Mayo. Pag-ituod, di Oh, ba? Happy ko follow up daw na MC. tuloy. Mayo ba yan, Mayo? Sumogid na atong pinaka At isingit sila nagamay be. Oh, isingit na karon Lagi, gamay. kay di ba, imo na tong gibuking ng taxi ko, booking. O, games ko sa Mayo. Ang pangutana, unsa gid nga tuig sa nga Mayo? Mayo ba tayo? Mayo. Ako. Hindi nagdaginta din. Hindi nagdaginta mo rin. Sa mua si Sir Jerome Mundo. Siya pinakasayo. Jerome Mundo is atong internal audit sa Kapitulyo. Mga bago mago nilang bolin, no? Jerome Mundo is atong internal audit sa Kapitulyo at the same time atong secretary sa local school board. Wow. And at the same time /hashtag the best dressed gentleman in the province. Yes. Wow! Pero may nakamerkana ba? Oh, di ba niya ang Yung mga dancer po ni siya. Oo. Danceros kayo ni siya, danceros. Okay. Ang bungan gid po, di Yeah. malalis. Oh. Na pa pinakasip-sip na lang. Aha. Sip-sip yun. Kayo. Ah. Siya maayong buntag sa akong gobernador nga haskang gwapuwa sa Agbilay. So karon, Karon kinsa. kinsa kaha ni? Sweet Shella Car. Ay, Pinakasip na lang. sweet. Ang babaeng patigan niya po. Oh, si Ma'am Lila, maayong buntag ninyo di Naglagi na. na.
Anaconda? Anacon. Anacon? Ay, Anacon. Anacon, Don and Go Bambi. Di ba ninang ni Okay, labi okay sa Anaconda. Oh. Lilay, Hello, Ma'am Lilay. Provincial Coordinator sa Miss Orcares. May ilabalik lambo lin. Yes. Napudol mangunta ka diot na sinisibihan sa radyo. O ako na akong ngalan sa iya, lambo lin. Hindi na ako natawag sa iya nga Provincial Coordinator Lilay o Kutina. Mami! Mami na? Mami na. Ano man na mami na? Siya pangutan na. Mami, paki-text ko nga na mami na ka. Sigurado ko kung nagungito siya, lupad ang kanon siya kanon. Wala gini-textin siya, mami, ha? Di ba? Uy, pero lambot doon. Yes. Ato sigurong niya pag-iskutan sa akin. Dagan Sige, pinaka-line up na to ng mga iskutan ron. So, Gov Bambi, very interested kayo po, no? Lambot doon. Kapag magigkaon sa passion sa kabataan. Very recently, nagpahigayon og dako kayo nga activity diya sa Kapitolyo Provincial. Katong atong gitawag nga Space Culmination. Kumusta nga to ang Space Culmination go? Unsa po ni siya about nga programa? Yeah, actually, ang special employment Special program for employment of students. Ang mubo nga term ang mubo nga towards the summer job actually. Okay. No, programa nato ni sa Kapitolyo Provincial Lamboli nga gisugdan na nato taud-taud na sa pagpamuno. 4 na katuig man ang milabay. Ang nakanindot sa SPES or summer job Lamboli kay 40% sa ilang sweldo gikan sa Department of Labor and Employment. Kung 50% sa ato sa Kapitolyo. Naray mga requirements, kinahanglan sila mga estudyante na buot pasabot lambo din sa matag usa ka gatos, isa man sila ka bulan nga magtrabaho. Sa matag usa ka gatos pesos nga ilang madawat nga suhulan, ang 60 pesos ana gikan sa Kapitolyo, 40 pesos ana gikan sa Department of Labor and Employment. Salamat ta lambo din kang naman sa kuan ni lambo din, no. Okay, nadawat sila ng 4,000 pesos matag usa. So mo ni bali ang kantidad sa ilahang sweldo sa bulan nga nakuha. 2,400 ang ilambo din gikan sa Department of Labor and Employment and ang 1,600 ang 2,400 sa ato sa Kapitolyo and 1,600 ang gikan sa Department of Labor and Employment. And ba tong so kining ilang suhulan, mga pila pud ni kaadlaw nila gatrabahoan go? Ang ilang suhulan, isa ka buwan 20 dias. 20 working days man ta, sa isa ka buwan 30. Kuhaon nimo Sabado ug Domingo, mo na gitawag nga 20 working days na to Lamboli, no. So, ang ilang tahas ani Lamboli, luoy ba ni sila kay sa uban nga mga lalawigan, uban nga mga munisipyo o dakbayan. Ang gabuhaton sa ilaan ni kapanggamiton daw ng mga batanas ang ato Lamboli nga special beneficiaries or summer job, ang ilang trabaho mao Lamboli ang pagsuroy sa kabarangayan, unya mangita og trabahong bakante ug mangita pud silang mga mga aplikante nga makatrabaho sa ilang anak nga bakante nga trabaho ihiplo. So job matching. Yeah, job matching. Kanya doon na may imon mingon. Isod man kay na go kay bogoy mo to sa mo bata pagod ni, no. So anyway, igusuway lang ninyo, wala pagaling mo na galing mo kasuway mo ingon na mo og lisod. Anyway, parehas kung doon ay nag-construct o kanang payag sa inyong silingan, nagbuhat makagbalay, kanya bulan siya panday mason, matukan, sir, ma'am, indot na yung buhat na balay, kulang mo panday mason, mga laborer, kulang na pulo ka panday, lima ka mason, etc. Kasi kung suri siya sa barangay, ay may siya panday mason, yan ang ipaka-apply para pakatrabaho, and many other. Kada barangay lambo din, lain-lain lang ang activity. Pero ako silang itaan o ihemplo. Pinatanan ni Cole, 898 sa space beneficiaries ang nag-graduate niya si Mana Lambo din. And ingon dito ako sa mga batalyon, as long as I am the governor of province, samtang ini pa kong taga sa kahigayunan, diligid mawala na ang atong summer job na program Lambo. Ano kanito pag ni Lambo alin, Governor Bambi Mano sir kay gawas nga naa sila sweldo madawat gikan sa Kapitolyo Provincial, napagi dili ti ang suporta like for example kani paghatag og tinatuy daghan nga tabangan nga job matching
mga sa mga barangay. Tingnan na sila mga award nga madawat pod. At the same time kadto pinakadaghan pud og na-assist lugar nga gusto manarbaho lang bualin. Oo. Murag makasulod pud sir sa iskala ko ni Bambi. Ay sa kay Oo. may buntag. Mhm. Mana ko ni mabasa sa ako na ko pagbasa. So. Oh, ilan mo kag buboy kain. Mhm. I-translate ni Lindy kay mo ina ko ni mabasa di. Ano, Chinese? Ha? O wala kan no. Ay! Saan na? Ano? Ang saan pag-translate? Ano ba naglimot ko? Di kaya sa kong powers man. Mami Pax. Mami Pax, gigan nga buboy kain. Agbuy. Mami Pax. Mao ba di ay na ang Oo. Ang atong officer buboy akain. Oh, Ma'am Mayor Lai. sa lungsod sa Libertad. Yes, so. Oh, so lagi lang to no balik ta sa hiskutanan sa sa SPES. SPES. So nindot kay siya nga programa kay aside from atong natagan og opportunity ang mga kabataan day gov nga naay kanang produktibo ang ilang summer ba. Yeah, actually, Diba? at an early age, matuluan sila lambo din kung saon mangita og trabaho. Ug unsaon pod magpa-apply og trabaho. Yes, so. Kay ang ilang man kung naandan lambo din nga sila ang ga-apply og trabaho kada summer for summer job. So ang atong batan, ang mga bata din ang ilang una-una mo gawas lambo doon. Nga pag human nila og eskwela, mangimpriyo sila. Yes, so. Kanay manggod nga sila'y job matchers. Ang atong concept nga gihatag sa ila nga pag human nila og eskwela, negosyante sila. Dili sila manarbaho. Kaya lahi man din ang Panday nag-apply sa dunay construction, una siya ang nagtanarbaho. Yes, so. Pero kung ikaw nangita og Panday kay gipatrabaho nimo paingon dito pinangita sa po construction, ni mga, sa construction, mura kag nagnegosyo. And ang ilang concept will be negosyo. teaching them of marag manpower. Wala silang agency. Yeah, manpower lagi manpower marag agency. Mm. Muna ang atong concept. And they had been doing very very well. So murag dako kayo nga skills, daghan kitag skills nga nahatag natudlo sa ila Yeah, pinagi in one summer they are learning a lot actually. Imong na mention gov nga ang uban lugar bali pagkabalo nga inana ilahang trabahoon na ay medyo naapikhan dilisuran inana. Pero taliwala ha sa atong gipahigayon nga SPES culmination na ay murag atong gi-awardan ato. Yeah, actually Lambo Lin, yan ang yung para sa ato tulo din eh. Klaro mo kaya nga ikaw pinaka-bright sa ato din eh. Kung Yes, yes, sa booth karon, no? Kuro. Lagi na yung mura mo top Lambo Lin. Mm. And karon nga tuig Lambo Lin, kaya every year ato man ang gatagaan ng higayon. Ang nag-top sa ato Lambo Lin si Sheila Marie Jaime. Kaya Wow. mulupyo siya sa Initaw. Shilo Marie Jaime sa Sheila Marie Jaime. So, No? ang giunsa pod na go nga siya may naka-award. How did we Construction man siguro to Lambo Lin gyapon, kaya speech man siya dito, pero siya ang nag-speech in behalf sa iyang batch ba. Sa 898 na graduate sa Yes. SPES. Ang iyang gibuhat doon ay construction sila, silingan man siguro unya. Mm-mm. 8 kapanday ang iyang napasulod. Wow. Dili tiyaw ko da. And Nakatuon gi check sales stock at pag ayo a ani. very young age na po nila. I think she was not even 18. Wala pa siya mo si 8, siguro mo nag 14, 15 anyo siya. Pero imagine Lambo Lin ba, na doon ay 14, 15, nga manuktok sa construction niya. Mo doon, bitaw na mga kaisog ba? Ngayon, sir, ma'am, anang trabaho unta mi. Sir, ma'am, doon na pa mo yung ako si, of course, introduce mo like, ako si Lambo Alin na Peñalosa, anang SPES ko or summer jobber ko sa Kapitolyo. May ilang mga siya. Naman tignan ako nga, ako nga imagine ba, inana siguro no nga. Naman mo yung construction sir. Unya ang kita sa amo nga trabaho kay job matching. Pwede ba sir nga mangita ko pati nga inyong kinahanglan. So ginan siguro siya, sige pangitag panday mason din ha. So sorry lang barangay. Kay imagine kay bata ko kaayo. Niya siguro kung modulo siya silingan nga panday mason, di siguro siya tuhuan ma. Kasi may batanan ni nga. But anyway, she was able to do it, and she was able to actually bring 8 carpenters and gave them a job actually. No? Wow. And si Miss Shelo na Jaime won 4,000 pesos, additional sa 4,000 pesos na dubli. At the same time, Lambo din,
automatic pa siya nga nahimo og na-appeal sa IKMB o Wow! Bambi. Oh. And So mo na yung mga extra perks lugar. So, Yeah. mga extra food kapag paningkamot. and hopefully next year we'll be having more. And doon na lang nakulang rin na to Lambo ni Cole is ang atong representative sa Dole. We thank them also. No? And sa atong Si ARD Zor. Pahalya. ARD Pahalya. Zor. Automatic di Zor. Zor Belwabe. Automatic di Yan. Zor. So, basta every year ni kahitabo. So, Yeah. manawagan nimo sa youth go para as early as now makapangandam na sila unsa akong pag-apply. Of course, kada gina summer monsoon and ang nakanindot na makaron kay si ARD Pahalya sa Department of Labor and Employment promised us that next year she will be giving us more slots. Wow. So mas Okay daghan na. kaayo nga atong makuha nga mga summer jobbers or SPES beneficiaries. So, asa mo dool ang kabataan kung gusto sila? Pumuduol sa atong PESO office. Ubos kan J sa Tapulgo Rodas, atong Chief of Staff or kan Zoro Babelwabe. Pero pwede mong duol sa atong ambassador sa youth sa Misamis Oriental. Yes. Kabalo kailan ka lang mo doon? Ang atong youth, Ambassador sa Misamis hindi Oriental. ko familiar sir. Kasi mong tupad! Ay, mo ba? Oh, it follows manggod Her basta. Excellency. Ay, Her Excellency. Oh. follows. Peñalosa. Yes. From- From? Basta, wala na. I-create na mga permanent address. Dili pa Okay. Nasa NHA Kauswagan Phase 1, Block 22, Lot 7. O kapamaligyaw. Gapamaligya og house and lot og tanan nga mga t-shirts, souvenir items. Sulba kay raket nila Sana mo sa lang ginamos, uyap. Ipakita ko sa iyang Facebook account sa akong sekretarya. Nagbaklay. Mo ba? Kaya naman niya sa yuta. Ayun, Sandi kayo. na ba lamang? Isan na kuno sa lansang pa barko pa rin yan. Tanan ninyo mga panginahanglanon mga kaigsuonan. Free advertisement Actually, Aline is our ambassador for the youth in the province of Misamis. Congratulations Bago pa lang, kayo. Kano sa pa? Kanang mga kaganina lang yun 650. Bago na dawat ang declaration. Bago lang yun. Bulan na. Bulan na. So, Tapos gasugod na ba? pa, gasugod. Nabata na pag news ba? Hinay-hinay mga kaigsuonan. Pero at least, Governor Bambi, sa Lambo Alin, kinipitay sigutanan sa mga summer job. Normal mo kung itong itaingon ni Gob itong mura lang ito nga basta lang magamit ang mga bata, labi na gid sa politika, lugar. Pero karon na break na to ba? Yeah. Na break na to ang porta gid sa summer job nga kinlan di lang kay basta lang ang mga bata murag isa na Stapler sa mga di ba? propaganda So ilang devices. trabaho at least doon nagyoy kalidad ba na makatabang po silang pagkatao. Yeah. Oo. Yeah, exactly. Mura unang nila nag-login karon Lambo din. Mga baguhan Okay. din yapon nila na program Lambo din. Siguro. Kaya kung madugduman ang sa ako si Boboy Akain. Boboy, Papi Jones Akain ang sa ako. Ang sa imo si Lilay, O si Sir Jerome. Jerome Mundo. Okay. So sa imo lambot doon, wala po. Wala pa. Wala pa. Pila ka po itong department head sa Moda. Moda, Mga 30. Misamis Oriental Department Heads Association. Yes. No? And I think tulo pa out of, so 1% lang ni Cole ang na-inform siguro nakapaminaw. Wala sila makalagin. No? Oo. Kaya kana, pala ni Dinky, di ba nagka-absent? Always kina sila kuan. May pa si Turisma. may pa si Si? Sir Kisoy sa Binuwangan. Kisoy-soy. Soy, may buntag diha. I-regards ko ni Gom. Naglantaw ko sa FB. Wow, thank you, Soy. Thank you, Soy. Kuan ka ng tourism officer sa... Kapo siya di kapot ba? Binuwangan. Magputa mo stand na ba? Inuwi ko po kaya. Hindi nakahura sa tumama magkaputa. Okay. Wala Sige. din sila. Well, okay rin sila ikaw magkaputa. Pero wala sila mabalaka, Bel. Sige lang, phone. So mga naglantaw sa live, atong pasalamatan og dako kayo si Ma'am Bel. Kay siya yung tao ang puputa sa cellphone. Lagi. Diskutanan to sa turismo Governor Bambi sir. Yeah, Di ba? oo. Okay, na may nag-read mo about sa tourism, di ba? Oo, ay lang atong headed to. Now, usa ang dako po na panahon sa imong gitambungan dito katong kalihukan sa Kaliga Festival sa Dakbayan sa Ingo. Kumusta? Yeah, Lambolin, matay. Mm. Grabe kapag nga tao, Lambolin. Ulit kong masayo, mga 7 to 10,000. Wow! Na nananaw sa Kaliga. Kaliga Festival. Kaliga. And it was their 38th
38 ka kaliga nga festival. Charter Day Yeah, nila, Charter Day festival. nila. Okay. Murag kapila nila to call nga Charter Day celebration call. 57. 57 Yes. Charter Day. So ang pagkahimog sa ilang dakbayan ug ang Kaliga Festival halos kaedad ra. No, pila 57. 57 and 38 good. No, Lagi. halos dugay-dugay na indot kay Lambolin. Ang Kaliga di ay mura og kanang palaro pambansa o mura og field demonstration sa mga igsuuntang mga tibo lalo na mga gumal. Okay. Muna nang pasabot sa Kaliga. Kaliga, okay. And urat lang ko adto Lambolin kay gitawagan ko ni Mayor Marie Gingoana. Mayor Marie. Yeah, Mayor Marie, no. Kung may numdum may Kalambolin, we were not of the same political party. So, siya nga piliay. Pero iya kong gitawagan, iya kong gidapit, iya kong gisuwatan, ipadala niya kang board member militante. Ipadala niya ang sulat Lambolin. And pagbasa na ko invitasyon man sa Kaliga. So, naningkamot ko ay Domingo magto Lambolin. Ningkamot dito mga makadalikyat o pag-abot ko dito Lambolin. Libaw at kita kong balahibo. Gibugit ka. Grabe ka bibo. Mga sitilin ko ng tao. Ang naitabo Lambolin, doon ay parada, naitabo. Tuman sa parada, katulad mo yung field demonstration. Nindot kayo Lambolin. And kato klaro kayo agi sa mga kamot ni Director Chan. Yes. Si Anhin. Nilumdum ko kaniya ito nga. So, kana inyong lubi, itubo lang wala bunyag-bunyag. So, wala kibitaw kay bunyagan ng murag yung action ba. So, dito, makita yun mo lang mo doon nga doon ay mga baki, na mga eagle. Grabe. Nindot kayo. Napay award lang mo doon. Sa pinaka best baki. Best eagle. Ano ka costume ba? Okay. Yeah, na So, animal costume ang ilang peg. And congratulate nato si Mayor Marie Gingoana, yang mama si Gingoana, and sa tanan konseyo mga kapitan sa Dakbayan sa Inguog nga nagmalampuso ng ilang Kaliga Festival. Yes. Pagkahuman gyud sa awarding sa Kaliga Festival lang mo doon, fireworks display. Fireworks dahil grabe. Paghuman atong fireworks display lang mo doon, napay mga artista nga nagulat din sa pantalan. Agoy. Grabe. So lahi na pag na kabibo ang nasa pantalan. Kagay naman to isa ka maanyag, duha ka maanyag nga ang usa may kinusayaw lang mo din. Agoy. Ang pangalan man diya wala man. Basta doon na ang isa na kong madumduman. Ito na may sikat karon nga teleserye. Ang doon na itong tawag na Scarface dito. So grabe ilang pagpangandam di ay Scarface, ilang unsa nga festival. teleserye? Marie. Ang nahimong kaatbang sa akong amahan sa katapusan niyang termino pagka-gobernador, ang inahan po ni Mayor Marie Gingoana. Si Vice Mayor Ruth Gingoana. And dili galing to sayon sa kasaysayan sa politika, labi na sa atong kamay na partido sa kadayong Pilipino. Apan sa akong panahon po Lambolin, nanangit ko sa akong amahan ka Mayor Dongkoy Iman. Ko dad, di man siguro mahimo nga magdinungkanan ta sa politika kay walay kalambuan nga atong makabot sa lalawigan, labi na sa Dakbayan sa Himuog. O nagpud ko kay my father had always been very supportive ng iyang wisdom, grabe. Siya anak, kung sa'yo makaayo sa probinsya, labi na sa taong kampus, bumuhada. Pwede man mo ikli mo na political na katuyuan. So anyway, So grabe na wisdom, no? And wala po nyo ilang muli, nag-away din ni Mayor Marie. Okay. Hindi mo ko kapamersonal sa politika lang muli. Ang ako pa kong batasan. Pag human sa politika muli, amigo na. No? Trabaho na taong servisyo na ta sa atong katauhan. Okay na nga. 45 days lagi lugar na tama 45 days na. politics. Usahay mo, abot og mga 2 ka bulan. Kaya na pa may preparasyon. Sugod naman ang sugod ng kunuhay. panukat. No? And yeah, kung mahigsoon, di pa diskurso man ko dito. Jogi pa discourse. Murag ikaw ang keynote speaker. Yeah, ako yung pasabot lang mo din. Mahigsoon, masinong natingala mo nga ni ako din na niya itong minabay nga pili ay kung dili naman may kauban ni Mayor Marie. Apan ang katuyuan nga ni ako din kay po makikatawas na Dakbayan sa inyo. Ikaduwa, tingnan ko sila lang po din. Nagawas nga makikiusap ko sa inyo.
imbitar ko ni Mayor Marikil ko na Mm. makabisita sa inyong Kaliga Festival ug ako masaksihan para maapil na siya sa kalihukan nato sa tourism sa Yes. Misamis Oriental. Mm. Ug ikatulo lang mo din, sagot ko sila, basta ang fisbutanan alang sa kaayuhan, alang sa kalambuan, kung kini para sa kabus sa lalawigan. Mm. Walay igo nga rason nga atong pagabingkilan. Good. Manuno sa Exactly. kita niya lambo. Mm. Pero kung ang isgutanan, politika lambo din, doon na pa yung mga butang, siguro nga, angay nga ilang hulat-hulatan, hindi na lang ito ipang-iron out lambo din. Yeah, okay. And labi na, kung mainumdum ka na, punta yung mga kapitan, mga gawad sa nagbayan sa imo nga naimo po nga kaatbang Mm. sa ni Mayor Marie tungod sa pagdapig po sa ato. Yes, Oh, Ginoo. okay. Dapat na po iba na ibiya lang, gusto lang hindi na mo biya. Walay prinsipyo sa politika. Palpalagay kayo sila. Oh. No, pero kanino naman iba na, di man mahimo lambo din nga kung amigo mo ni Mayor Marie, sila akong pasagdan. Okay. Dito lang ako dapat tasan. Ginoo do. Kabalo biya ka sa padayon Philippines. Mm. Dili Yeah. kita tamong pasagdan o dili kita to pasagdan sa atong mga kauban sa partido. Ginoo do. Dili magpatigbaba ang politika, pero di po sila mauwahin. So igsuon, ay mong pangunta na amigo ba mi? Oh, tinuod amigo, wa mi sukad mag-away. Mm. Politika ra, Mm. dili ni magka-pareho og barukanan. Yes, so. Kana lang, diha taman. Pero most importantly, kung labi Og na dalaga pud siya. Ah. Ah. Ala, Oh, mga kaigsunan. oh, Sa Ang dalaga ba Let yung us ganyan read pa? between Mm. the lines. Oh. Basi mo na ni ang sumusunod nga mayo. Kasi mo na gini maplasta na gini nga mayo, maplasta ni nga mayo. Excited ako anang nga mayo. Okay. Anyway, kanang lambot doon ay Yes. sa kinatay na nag-comment Mm. gikan kang Riza May, Yeah. sa nato. Ini sa ato lang Sa mo live. din na may na masabtan sa katawan namin na Mm. negative, positive, ano mo, Yes. amo na nabasa na every Oo. month. Mm. Nga kanang medyo hinay daw sa live ang audio ni Gob. So Okay, murag but kailangan wala kaunon naman. ang microphone. Okay. Mm. Okay, so lambot doon. Sorry. Okay. Oh, so naalay nag-follow up nga gikan taga Hinguog nga happy daw kayo sila nga nakita si Governor Bambi ano sa Kaliga. Mas Diba? nalipay ko nga nakaabot ko sa Kaliga. Oh. Yes. So kung ina na didi kadugay ang Kaliga, so lami gid kay kung ato gid siyang i-push nyo kayo for actually nakita na tourism. ko mga opportunity for tourism for the province. So, Yeah. pero lang mo lin, dagan ko nakita ito mga puti. No? Mhm. Dahil na nationality, Mm-mm. dagan nilang bisita nga gikan sa kauluhan. Nga, labi pa kay Turista. Dool sa Jag Ayan. Airport, Og, di ba? Kana manggod na namulong lang mo din nga nakilipay sila nga nakita ko. Maison mas labaw pa kong nalipay, no? Mm. Na naka-saksi o gidapit sa Kaliga Festival. Okay. Now, karon mo panahon na Governor Bambi sir, alam mo ali nakalagi na si Sir Stanley Oriarte. Si Sir yes. Andrew Gapo, Oh, so Sir- Sir So, now na to si Stanley. Stanley is our PPDO, Provincial Planning. Yes, so. Ang taong buutan kong matulog. Oh, Okay. bautan. Engineer John Balo Oh. sa MIS. Yes. No? Siya ay kakapot sa atong Mm. mga linya sa internet, sa Kapitolyo. Yes. Aha. CCTV karon na sa Yalambo ni Mm. okay, si Si Sir Andrew Gapo. Andrew Gapo si sa Population Commission sa PACCOM. And kagahapon dito sila sa akong buhatan Lambo din. Mm-mm. Uban nila si Regional Director Jerry Mayas Gupi. Attorney Gupit, no? Mm. And lipayon ko kayo kay ingon siya Gov, di ba kurambos man ta, mag-counterpart man ta sa mga teen center. So ang teen centers na to lang po din Ay. Pa?